Republic, Grand Pimentel, Peter Option Production, Team Host. Lain ang mga pangandoy nato, na ay gustong uyab, na ay gustong madato, na ay gustong anak, na ay gustong mahilangit, na ay magparitok, ikay lagi na pangit. Walay imposible kung ato ang gustohon, kung ang panahon sa ato agad mo o yun. Daghan pang mga adlaw nga mo abot, ang imong mga gusto imo nang makabot. Ayaw og kabalaka ug ayaw pagtalia, kasagara gatali kadam agraba. Iampo sa Ginoo nga buligan ka, iampo sa Ginoo nga hatagan ka. Dawatag kapalaran kung unsa ang moabot, ihatag sa Ginoo kung siya mahimuot. Ang mga pangandoy bisan unsa kadako, kung mao kapalaran mao gid mahitabo. Abot ang tanan, ang pangandoy makapotra, para na sa imuha isalig na. Diha ka sukton kung ikaw makahulat, kung magsinirok maghulat ka mangugat. Ayaw ka walag laom, dapat kang magligbon. Agi og pagsulay usa ka makaangkon. Walay imposible kung ato ang gustohon, kung ang panahon sa ato agyud mo uyon. Daghan pang mga adlaw nga mo abot, ang imong mga gusto imo nang makabot. Ayaw og kabalaka ug ayaw pagtalia, kasagara gatali kadam agraba. Iampo sa Ginoo nga buligan ka, iampo sa Ginoo nga hatagan ka. Dawat ang kapalaran kung unsa ang moabot, ihatag sa Ginoo kung siya mahimuot. Ang mga pangandoy bisan unsa kadako, kung mao kapalaran mao gyud mahitabo.